Una atong isgutan kadali ang nagsangyaw nini ang sulat sa mga ebanghelyo ang pangalan mismo ni San Marcos. Si San Marcos na tao dito sa Cyrene sa Libya, sa Northern Africa. Unya na tao na itong sa isinta na tuig in the year of the Lord. O namatay siya dito sa Alexandria, Egypt in the year 68. Muna background ni San Marcos. San Marcos usa sa upat ka mga evangelista. Kauban sa tulo ka synoptics na mga evangelista. Ang iyang focus mo ang mga Hudiyo in diaspora. To na tao siya sa Libya, iyang ginikanan mga Hudiyo. So one of the diaspora ng mga Hudiyo, nga nagkatag ng mga Hudiyo tibok kalibutan. So nahimo siya nga kauban ni San Pablo sa iyang biyahe, pagsangyaw sa iyang balita, pagtukod sa mga simbahan, o kumaniana, ibuwag siya ka San Pablo, o nahimo siyang direct disciple of Peter. Sa dihang paingon si Peter ngadto sa Roma, miuban siya, sa dihang nabilanggo si Pedro, uban siya sa pagkabilanggo. Dito siya ang interpreter sa pulong ni Pedro o sa mga sinulat ni Pedro. Kay Bright pa ni San Marcos, siya ma-interpreter sa pagsangyaw ni San Pedro o sa iyang mga sinulat. Muna si San Marcos. Unya, sa katapusan nato nga parte sa Ebanghelyo, mingon si Jesus, sa tulo ka pamaagi nga nagpakita si Jesus, una ngadto sa babae nga nganlag Maria Magdalena, the first witness of the resurrection. Gitaho na niya dito sa mga apostoles, mga kauban, apan wala siya tuhi, nga naman, kay babae man siya. Sa katilingban sa Hudiyo, ang babae, walay kwinta. So, kung sa isulti, walay balor. Yun ni San Mateo, Asuliyo nga, evangelista, ipakaon ni Jesus ang 5,000 katao, walay labot ang mga babae o mga bata. So, women are non-entities in the culture of the Jews. Unya, sa ikaduha pagi, katungduhan ang huyoy ang baga, kay pauli nga sa barangay Emmaus. Isaysay nila ang ilang nga nabanhaw si Jesus. Nagpakita kanila sa naglakaw sila, uban sa panihapon, wagi hapon mo ang mga 11 ka mga apostoles uban sa mga tinunan. Ikatulong pagkita ni Jesus mo ang samtang nangaon ang kining 11 ka mga apostoles nga naibilin, ipakita siya dito siya iyang gi-reprimand ang mga apostoles tungod kay sila kulang sa pagtuo. Kung sa may kanang ranggo ni Maria Magdalena nga wa may kwinta sa mga Hudiyo sa katilingban, di tuuhan. Kaduha katong taga baryo, dili tuuhan. Diha katulong pagkita ni Jesus kanila, gisaway sila tungod sa ilang pagkulang sa pagtuo o kagahi sa ilang ulo. Kaya wala sila mutuo nga siya nabanhaw o napakita siya sa babae nga si Maria Magdalena o sa duha ka tinunan nga pabalik sa ilang barangay. Remember si kanang San Marcos, kay siya man taga natao sa Libya. Unya, katapusan niya nga part of the gospel today, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. So ang kanabang pagsangya about the resurrection, wala gilimit diha sa nasod sa Israel, kundi i-spread kini throughout the world. Muna nga si San Marcos, the gospel evangelist, ang iyang focus ngadto sa mga Hudiyo nga nagkatibulaag, kay iyang kanan mismo usa sa mga Hudiyo nga nagkatibulaag sa tibok kalibutan after the exile in Babylonia. Unya, ang pagsulat niya sa Ebanghelyo, isugdan niya nga si Jesus, ang maayong balita may tungod kang Jesucristo, ang anak sa Dios. Unya, iyang gisugdan pinaagi sa konklusyon. Sa mo niya pag-prove niya nga si Jesus, anak sa Dios.
So gisugdan niya kini, unlike the two kanang gospel writers like Luke and Matthew, sila duha naghisgot og pagkatao ni Jesus. Infancy narrative dito kang San Lucas kaliwat ni Jesus gikan katong kang San Mateo kaliwat sa gikan ni Abraham. So infancy narrative naa sa duha. Pero kang San Marcos, the first gospel ever written, kang si San Marcos na kuna kana near sa pagdestruction sa Jerusalem in year 70 after nana isulat kini ni San Marcos ang ebanghelyo, nagsugod siya diha sa pagbunyag ni Jesus dito sa tubig suba sa Jordan. Unya mo nang ingon niya kini ang pinanggang akong pinanggang anak kanang nahimot ako pag-ayo kaniya. So there was an affirmation from above nga ang tinuod nga gisangyaw ni San Marcos anak sa Dios kay dunay tingog sa langit na kanayon kini ang pinanggang kong anak nahimot ako pag-ayo kanimo. Unya ikaduha ang series of healings ka mga pag-ayo sa masakiton. Tanan nga kasi klaseng balatian mga buta ba mabakol iyang giayo o gipahawa niya ang mga panuway. Muna ang proof ni San Marcos nga tinuod nga si Jesus anak sa Dios. Unya gikan sa Jordan katong gidala siya sa anghel dito sa Kamingawan, he was tempted 3 times. Pero wa madaog siya sa panuway sa tentasyon tungod kay siya tinuod nga anak sa Dios. Kita mga adopted sons and daughters sa Dios, dali na kita nga matintal tungod kay kita di man tinuod, adopted lang siya. Pero ang hagit kanato nga mahimok tang magtinuoray kita nga kita giisip nga anak sa Dios. Sama ni Kristo nga tinuod nga anak sa Dios. Usa kung kita nagpakitinuod nga kita anak sa Dios, dili kita dali matintal. Unya dito sa gospel ba mingon niya og ang yawa mi biya makadiyot. Nato pa balik ang yawa, labi na kanato nga bisag ikat sa kumpisal, pasaylo ang sala, ang panuway balik-balik hapon na aron tistingan unsa kalig-on ang atong pagbasol ug atong pagtuo kang Hesukristo. Unya sa ikaupat nga kanang proof ni San Marcos na tinuod din siya anak sa Dios kadtong dito sa chapter 14 nga dihang namatay si Jesus dito sa cross, ibabaw sa cross ang centurion o kanabang Roman army commander and nakasaksi nini mingon siya tinuod gyud nga siya anak sa Dios. So munang upat ka prueba ni San Marcos ngano nakaingon siya nga siya ang may balita ni Jesucristo ang anak sa Dios. Unya kanang iyang pagsangyaw sa pagkabanhaw ni Kristo uban ni San Pablo sa travel ni San Pablo ngadto sa mga gitukod nga simbahan uban ni Barnabas. Unya towards the end of his ministry adto siya kang Pedro kay siya man tinuod nga disciple ni Pedro. He accompanied Peter from Jerusalem to the city of Rome where Peter was imprisoned together with Mark. Ang ngalan ni San Marcos, John Mark sa Acts of the Apostles. Unya, unsa may hagit ka nato? Kanabang kitang tanan gihagit nga kita mga evangelizers. Kanabang magsangyaw sa maayong balita sa pulong sa Dios. So kuhay ka nato inay nga kita mga Kristiyano magsangyaw unsa may unang bungat sa atong baba mga pamalikas. Unya kini ba mga maritista mura sa Facebook ba nga makita ka nga daot pangibandaot sa tao ato i-heart nato i-like o i-heart nato dili pa i-like i-heart nato kundi ato gi-share mo na usahay ato ginabuhi na gusto ta sa daw tayong mga buhat di mo na kung kita mismo nag-ambit ini nagdugang og istorya pero dili mauna ang pag-spread sa ebanghelyo. Ang pagpakuyanap sa ebanghelyo nga nabanhawng Kristo mo ang atong kinabuhi mao gid ang mensahe. We are the messengers and at the same time the message. Diba for example mga lectors di lang ko sila mga they are just reading
they are also proclaiming, and by their example, they spread the gospel. Kitang tanan, ningon ni Jesus, panglakaw ka sa kalibutan, isang iyo kinis mayong balita ngadto sa tanang mga tao. Sa bag-o nga forma sa missiology, you don't have to go far to spread the good news. Ang pagkabanhaw ni Kristo kung mismo sa balay magsugod, the locus of evangelization mo ang balay, kinahanglan o pag-evangelize. Dako ang trabaho natong tanan. Di kinahanglan mo adto kita sa gawas sa nasod aron magsangyo sa mga balita kundi mismo diha sa atong panimalay, sa atong lugar, ang atong locus for evangelization. Mismo ko kita ang pinaka message ang atong kinabuhi, the way how we deal with ourselves in front of other people, muna ang mensahe. Kung bitamingon niya, Kristiyano man ka sikag simba, wa mo sabi mo batasan. Tungod kay wa mo tuhop ang atong gisangyaw. Mugkontradik na siya sa atong buhat. Hinaot nga ang atong kinabuhi usa ka pagsangyaw. Kay mingon si John Paul II kanang we have enough preachers today. Daghan tay magsangyaw, but what we need now are the witnesses. Mo nagingon ni Jesus sa mga tinun-an, kamo ang mga saksi nining mga butanga sa iyang pagkabanhaw. Ang iyang mga tinun-an ingnan apostoles, kamo ang musaksi niini. Sabot, kamo ang magpamatuod niini. Di lang sa sangyaw, kundi sa example sa kinabuhi, muna ang tinuod nga mensahe, the way we lived.